Maayong gabi sa tanan, aniya na po kita karon sa Kabadbaran City diri sa Sakis Restaurant. Diri mi nagkayusa para sa among panihapon kay tungod nindot og lagmi kayong mga pagkaon diri sa Sakis Restaurant. Before mi magampo, before mi manihapon, nami gipaabot nga duha ka bisita, si Bad Jolner ug si Bad Kiking. Salamat kayo, niabot na gyud sila ug amo silang palingkuron og tarong aron komportable ang ilang paglingkod aron makatarong sila kaon sa mga pagkaon. O karon nagsugdan na mo mga pagampo o nagpadayon nami o si Madam nagpaniplat sa duha basi na mag-una-una kuha og mga pagkaon o paghuman ana magsuon nagsugod nami og kaon o nagisot-sigot nami mitungod sa mga negosyo o paglingi namo sa dapit sa ilang blood kicking nangasinaw ang mga plato o si Bajolner nakapamahid na lang in taon siyang luha kay wala sa binili o pisipata ni blood kicking o nakatawa lang sa blood kicking wala uminawa ang reklamo o nagpadayon sa kaon o maura to magsuon daghang salamat.